Mao ni ato ang tinapon. Sa alam na, batiag ng ano, ka na gwapa, ka na gato. Dili ni Mao, kini siya Dili ni oh. Mao. Asa ba? Asa? Pakita ang grupo. Pakita ang grupo. Kuyo. Nawa. Kana. Kayo. Ayun. Dako pa, Jun. Nawa. Awa lang inyo, mga brady. Mamadyapan mo. Silingan man na mo. So karon, pagpaway na magtarong. Kayo niya mga alas 3, mga atong oras siyang kidnapon. Buntag o hapon. Hapon! Sige, sige! Pagtayin niyo ito ang barracks! Yun na! Boom! Boom! Many hours later. I'm just honest and I'm loud, saying modest but I'm proud. No, I never had a doubt. Just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. Brad, basta na Brad, alas 3 sa. Brad, uy. Ready? Tayo mo Brad. Brad. Straight na Brad. Bus, tara na bus. Stay. Tara ka, itong mission. Tara, yun ang next. Tara ka. Good morning. Tara ka. Asa kong pusan? Tara ka! Ang dami ng mga motor, mga sakiran, mga troto. Next, ang motor may gasolina. Ang food engine. Dakpan ni Mr. Point. Ha? Dapat si Pait, pagsuloy. Dakpan, lagi pagsbago na to. Hindi, maglaka na rin tayo ron. Ay, maglakaw na ta! Let's go! Sige! Patay na tanan! Kuha ang mga motor! Ang mga motor! Pagdali! Dali, may mga kita na turon! Yes, boss. Let's go! Go! Tara! Ang damay ng mga pasan! Uy, yung saman mo! Basta next, ako rin bahala ni. Hello? Oh, Daddy, there's a trouble in here. Ha? Trouble? My bodyguard is dying. I'm in danger. Hurry! Sige, padulong na sila diya. Alex, kala na ito pambato. Sige! Sorry, boss Alex. Makaya ng charit! Talag! Talag! No! Ge! No! Selfie bago mamatay.
Hello. Sa'y nahurot? Sudan? Sa'y ka mo? Nahurot na mo? Ngano? Sir, ikaw na lang mo ato. Muha man ang anak. Ikaw na lang. Gumawa na ka kung ako na ang pwesto. Ako na yung memong general. Napa mo noong ko'y alas. Task Force Karen. Patayin, pre. Sabi mo na. Yo, oh. Pinsan eh. Oh. Nya. Sila may presyohay nato dire. Ha? Sige, asa magabot. Oh. Sige.
ng bula! Tingnan mo rin ako. One, 7, 8. Anong kulang mo gusa? Ano man mong naong? Samot ka daot. Men? Men? Namo sa mga tubangan karon? Kaya patawag mo niya. Kining nahanglan ko sa inyong tabang. Akong pinalanggang anak, gikuha or gikidnap sa usa ka teroristang grupo. Ang ipanganlan nila Ka-gang. Sino ang mong anak? Guwapa, kay nang liwat din sa nako. Sa dapit. Mao na siya. Ah, Mani. wow. Nakaka-checks! 6K boy. Watch out. Kanya sa ibata naman man. I-rescue ninyo siya. Kung dili, i-rescue na lang yapon. Okay. Okay? Wait lang. Buhatan yung tanang inyong makaya. Wait lang. Anak ni Mimo? Di ba obvious? Okay na lang. Sige, okay na. Sige, buhatan na mo tanan, sir. Sir, buhatan pa ng sir. That understood. Sorry, sir! Oh! Kinsam kang kagwanga ka. Ako ang asik ng ipadala ni General. Ikaw. Unsa boss? Naig pa dulong diri?
Cover, man! Oh! Kisam kang nagwanga ka. Ngano ka naman ka? Kita kain ba to? Tara Kung saan itabo niya? Namatay siya tungkol sa bumba! Kibula man ka! Dili mo po ni alagon. Naku, ingon niya? Basta, na ako'y gibuhat, God. Impacto! Namatay si Impacto tungkol mo! Dito na sa Undangin! Ruma ko ha! Dito na ko sala! A few moments later. Stoy! Isa ka! Men, we have lost our brother. Mo! Manners! Kana inyong kaisog ato na ipagawa sa kontra. Sabot mo? Yes, sir! Sir! Karon akong introduce ninyo ang inyong bagong kauban. Siya ang puli ni Ai. Si Incognito. Impacto! Dili siya sa Impacto. Okay lang. Isa? Mga karaingan. Nak! Alisa God! Laro ko ingon ni mo. Ah! Ano man? Daw Alisa, ako ingon mo. Ano na pa? Nakaisabihin ano importante. Ha? Naka-importante may balo. Dong, dapat mo yung mabaluan sa ampon rati ka. Ha? Huwag na kay kaluha. Ha? O patay na siya. Nga nung karon pa man ni mo giingon? Bantog rang agbay ra kong gaduda. Giingnan ko sa akong classmate, lahi daw tagnaong. Kunya, unsa may akong ikaingon na? Kabalo ba ka sa pili nga mawada og usa ka pamilya? Ha? No. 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 Wait. No.
Siya ang kaluhan ni Impacto. Siya si Incognito. Hi guys! Kapon na ko nabot. Igo ko, di ko anan niyo. Pagka noon, Sige, Rooster. Ingon ang plano. The plan goes like this. Iwang, activated! Simple. Card. So, mauning lokasyon nag-kidnap ang anak ni General. Agta! You must find high ground. Kigwa, you're the first person to get in this area. You must support him. Sir. Understood? Yes sir! Niwang, you must hack their CCTVs. Off. Order system. Yes, sir. Incognito, protect the general. No matter what happened. Is it understood? Yes. Ikaw magunit sa bomba. Men, at exactly 48 hours, 10 minutes, and 2 seconds, dapat naanataan ang location nga gihatag ni Rooster. Is that understood? Sir! Yes sir! Buhatan yung tanan sa inyong kapasidad para isalbar ang akong anak. Siya na Layla sa pamilya nako. Is that understood? Sir! Yes sir! Hoy! Nganong karon pa man mo? Boss, naka-inkwentro may mga rangers dito. Nawaigo kayo. May kawala namatay! Mamatay May dyan attack din na tayo yun. O sige, sige! Paiwasan na ninyo! Sige, ako ang hostage nito! Kumusta ang hostage? Pero boss! Hindi nyo alam di atin magtarong? Patay na ito yung mong paparon. Tama na siya, Dre! Ang tiyata na makasunod, Dre! Tara! It's the final countdown.
Liro! Sir, may ido ka. Mga punta sir, may takas sir. Pag doon takas. Okay. Okay. Sir. Hi boys! Sir, gagawas sila! Unleash the Kraken! Tara nga boss! Tara nga boss! Kaya mo yan boss! Tara nga boss. Unleash the Kraken! Ano ka na po sa break? Gusto ka tira na ako na sila dua! Andex! Ari ang anak! Dili ko! Ako na eh! Chicks kayo mong anak! Chicks gina, kay liwat man ako! Kung ganahan ka makuha nini mo, patyas ako! Take cover. Tigwa! Asa mga! Nga nang matugaan man ko! Kapay na ugugod sa taong gusto mo dagan! Pero di ko kaya Ngunit daw ibigay Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwan Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap karapat Na kahit magpanggap di matatago ng ang iyong yakap. Andex! Ilabay sa na mo pusel, imo na akong anak! Sige pa, naaaraw mo na di ay! Pa! Pa! Taray mong anak ay! Unsay papa? Nakuha na ni mong tao, ulog-ulogan kay ka? Kisa may gasugo ni mo ni?
Pulgas! Kato yung mga assistant! May gasugod ako! Any last words? Eh, ba't ayaw tapas? Ay, sir. Basta na, okay na? Uy, okay na ka? Di inday ka? Ay, nagdoog email, sir. Agoy. Narak down, gani. Gaba? Ikaw, Niwang, ikaw na lang man last na ibilin sa inyong grupo. I-promote ka. Ikaw na akong bagong assistant. Okay. Nya, sa ang tanin, sir, nga kulang naman, nya, wala naman tong task force Karen. Kung saan naman? Napatay Task Force Karen. Alpha 3.